So nagtak-tak mi diri sa Basaka ni Sis Cherry. Oy, asak na. So dili gid lalim guys kay o. Magbaktas na diari sa kahumaya. Ay, sisire. Nag-enjoy siya sa pagbaktas sa pilapilo. Slide bitaw kasi. Parang pa ka nakatrya na. Kaya nasisoy mo, gani no. Ay, naman humayan. Alo, hoy, mahulog ka. Alo. Gusto ka? Dali. Buhay sa bukid. Hi Sis Cherry, kumusta ang imong experience diri sa Kauswagan? Enjoy kayo sis. Dali maglantaw ta dis Basakat. Lapok. Yes? Nasilay mo ba? Okay yun ba dito? Ay, nindot diri oh. Happy viewing. Tuwad dito.